Buntag sa may buntag sa tanan no. So before ko mo duty sa akong trabaho. So nalang ko i-share gamay ba. So nakita na ko, nabihis na ko ba sa akong kaugalingon. So ang gisilduan gid ay sa atoa so mga government man o sa private sector. So ang gisilduan sa atoa hindi yung tama ang ginagawa natin, hindi yung pagod ang ginagawa natin, kung hindi yung mali natin ang nakita nila. So yun ang sinasahuran nila sa atin. Yun ang kibali sa ato pa Binisaya is ang maayong bunuhatan nato ang atong kakapoy dili mao ang ilang isulduan, kundi ang ilang isulduan sa ato is ang atong mga sayop. So mao ginay nakita nako no. So ngano man na. So ang kakapoy ug ang kamaayo sa pagbuhat sakto atong pagbuhat nganong dili man na nila makita, so wala nila nagisulduan. So nakita nila ang mga mali nimo, so mao to ang ilang gisulduan. So guys, maura na ako ikasulti guys ug mayong buntag ug mayong panglawas na to o daghang salamat sa inyong tanan. I hope na masabtan niyo ang pasabot nako. So mao gini atong bantayan no nga ang atong kaayo ug ang atong kakapoy dili na mao ang isulduan, kundi ang atong mga sayop mao nay ilang isulduan. Guys, mutuo mo sa dili, mao ginay ilang isulduan ang atong mga sayop. Thank you, maura na.